Ikaw, kumusta man mga igsoon? Naguol ba ka sa imong kinaiya? Ay salamat yapot sa Ginoo kung naguol ta sa imong kinaiya nga daotan. Kay nagpasabot man nga gusto ka og change, pero kung naghappy ka sa imong kinaiya karon, nagpasabot na nga dili ka gusto og change. Delikado ka na mga igsoon. Ako, nabalaka ko sa akong kinaiya, nagworry ko sa akong kinaiya, kay dili ko perfect, makasala, na ay time nga buhaton ang dili, angay nga buhaton. Napoy time nga dili buhaton ang angay nga buhaton, bali ba? Ingon pa ni Apostle Paul, naglibog ako sa akong kaugalingon. Kay ang butang nga dapat kong pagabuhaton, dili ko pagabuhaton. Samtang ang butang nga dili angay buhaton, mauhinoy akong ginabuhat. Ingon na nabuo sa bikaw mga igsoon. So ay kini mga babayi, mukulit lag baga ba ang ba. Bisag dili niya gusto nga mag-yawit-yawit siya, pero makayawit-yawit kin siya. Gusto siya magbago, pero musurop siya ang dugo, basta yung bata magbinadlong. Now, mga igsoon, ay magkabalaka, ang promise sa Ginoo diyan eh, He who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus.